Guys, suman akong ligo guys, nakapamaw na ko. Diyan ning abot daya ka ng order ni Gian sa kuan, Shopee. Diyan, abot. Bangon sa na ijang gi-order. Ato na blian be. Diyan ka sa banta. Hindi na, harap diri pandi kay limot kayo. Abrihan ko na mo guys, tanaw na tagan sa ning ijang gi-order. Kuan man ni 165 amang nabayra. Tanaw na to guys, ug sa sud. Tanaw na to guys, ug sa sud ni mga lagtunon gasud kasaban na jud mo dana. Kamananghid. Di nagpasimono abrihan daw. Sa pagtatangiyan dani. Ay sabat ato ni pilit balik. Mo bitaw ginahinayon. Abrihan na mo guys sa order ni Gian guys. Tingnan mo pagit. Hala gisi. Hala ka nagising do, masakpan niya akong dili nagising man. Ato na yun na pagkuha nag-isi. Ay di nga na alam mo lakot-lakot naman natin. Atong pilitan. Tanaw sa mga lagtunon gasud mong dagjud. Ay dito ra sa gisi. Ayun ang pudak kay kasabon ta palot sa ba. Photo na to guys. Ano sa kani? At patanaw sa ba. What? Excited ko. Adaptor lagi. Adaptor. Kaya nawala na ako ng adaptor sa yung cellphone. Naguba na. Adaptor. Diyan na. Inandun ko. Ano, bagawa na bay. Amo din yung giingon di adaptor na raghan. Para asa ni? Sa yan po, sa iyang takulitin mo, di ba? Isang earpads. Earpads. Mo ni diyang gingon sa Nindot isang to ba? earpads. Tagda ko no. Masakpan na tayo. Diri, abiyaw. Mabli mo na, ana. Mga tuwatang dagko mo. Sa earpads na. Dari na tabrihan para mabalik na ito sa plastic. Hindi natin may bawan nga. Hindi dyan may bawan nga ito niya. Ha? Housing sa isang kuhan guys. Earpads tayo guys. Nindot to ano mo. Udo no. Diyan na, lagi mo rin kami. Lock na. Alak. Patanong ko. Na guys, housing sa isang Patanong ko. Sabi ka itong iba. Dali pa ka itong ibalik. Diretso lagi. Milaptinan din dito. Ikaw na ba'y pasimuno, Dani ha? Wala ba ko isa ganing masakpan ta ikaw? Ala bali. Dakto na. Ana. Bakit ko lang piso ganun ha? Galit pa ko no. Parado. Pikas na ko. Uy, hirap to minute kayo. Pwede ta na mag-charge eh. Natanan. Ay ka ng cord ba? Cord. Dakto to cord. Natanan. Natanan. Diyan. Di ka ni mo buto. Iluy. Mura magaglasan. Dili. Oh. Wala nindot kayo magbira-bira. Alay mo na nagibira. Di na na mabalik. Isa-isa ko. Ano niya may lapti? Nakaliso? Ibalik ka dyan. Bira kay dinay nga na ganiya. Gamay rin pining siliw. Ay. Kahit na kini. Dos na lang. Opo ang. Bina na ibalik na. Awa. Pwede sa ka ng Samsung na bago. Oh, para sa inyo. Mo ni dyan gi-order guys. Tanong ko siya nga nang ni. Balik na kaya ito nang iposto ng balik. May laptunan. Ako lagi biraha kay maggubot-gubot. Gisnitra kayo ko rabi pa si Muno. Danihag may bawa ni si mga anak. Ikaw nagsugo. Kato may unahan ka ng hingin. Ikaw nagsugo nga Brian kay Dilion. Nina. Moni guys, sekreto na magyabrihan guys. May nagsaba nga nakita na naman yung Balik na. Sino ito adaptoro ba? gunbox, sandbox lang may pananghi. Ganun mo na pagbalik dito, nagamay kibangag. Nag-abri niya, matingas siya kaya ako ang bisina. Ato ng pilitan. Biyahe.
Ako mabay magbayad na. Tugan na lang ka ngayon mo ang gibrihan. Mut-mut pa ka. Mutun kay kada. Tugan na. Kita yung bayad na. Kita yung bayad. Mama. Mama. Ako yung bayad na. May nagkaroon si ma'am, isip Mo pa lagi putos. Isod lang din. Diyan mamut-mut ka. Agad na lang makagisumpong. Yan eh, balik ka na. Alain na ko ang gisi. Para makagisumpong na ikaw. Ikaw nagsumpong nga brihan. Kaya ikaw bitaw po. Kita nag-isi. Ikaw. Kita nagkuot. Ikaw may nagnaw ng kabri dyan. Nag-isi ni mo. Kita nagkuot na. Ako'y nag-abri na ka nag-isi. Ikaw. Nagsukupuan na. Kita nagkuot. Ako. Hindi ko itong gisi lang. Ikaw mo ang gigisi. Adyo na sekreto kay. Ay saban. Akong ina ni ka nagsugo patanaw. Tanging nang na si mama may nag-abri dani. Da? Ang nang na si mama nag-abri dani kasi siya nagbayad. Di. Og dini siya malata, di lang nato ingnan. Pero og malat. Di mo kung ipadak tarong nga ng gisiyo. Ana tapi ah. Nga og dini siya malata, di nato ingnan pero og malata kay maitok. Siyempre mo tugan tas tinuod natin gabrihan. Ana tapi na. Gaputa naman na maya. Ko dito stipler to. Yari mo na niya gisi adre ni kakuan na ari Andre. Stipler. Pero kisa kanina hinihina sa kapridare, tama dare, mailan kasi. Turun mo. Ano na lang na. Pag-tip. Tip. Hindi ko gamit pag-stapler at ingani, tip man. Tip. Stipler na. Magdudal ko na siya anong stapler nga. Kadaganan na siya mag-order. Why stapler? Puro na tip. Iipit na dito ko. Pag-tip ba? Di, inigabot niya ikaw. Ang gi, na atong tanang giya. Unahan na yung ginimupunit. Mailan gapon ka nagkapot-lukot nan saan. Pag-kailan na Oh, oh. Kaya na isang kapit ka. Ko dito tip ka, na tip na dako dito ka, tipan ko. Ikaw na. Ano na? Ikaw kuwag. Tuto sa ilalim sa TV ito. Ako dito. Ikaw na mag-tip kay ko. May nakatuon. Ikaw tuloy sa TV, nagsapatos ko. Awa, wait tip. Nasakpan niya pang kahan mo kani sumbong. Ay, hindi ko anak yan. Kani sumbong. Ako yung mong subuan tip. Kani sumbong. Nakaw na. Pag tip. Unsa day sud day? Unsa sud day? Kuhan ka ng Cord housing sa- sa ijang earpads Earpads. of cord. Cord sa Ako cellphone. laging gilam-hilam. Cord sa cellphone. Kaya lang ni Pusto eh. Ikaw na lang kas tinuod. Ang mga kadok. Ito dito dito sa TV ito. Habang tip. Nasa sa TV. Ha? Kanang ilalo man ang tuwan ba? Doon butang ang helmet. Oo. Ato ning on. Pipi ng imong kamot. Kilabtunan ka. Katong na dispenser. Huwag ka mo yun. Kurang ka. Sige na pagkat Kari na ako may mag-bukas. ayaw na kayo pagkuna. Marinig ko. Balik-balik ko ganito. Ako rin mag-ukit. Ayan na, nato niya. Ito na ito pag-tip. Ipan. Ito na. Kumuha ka mangilabot. Di ka kamo mo balik. Huwag yun sa. Atong tip Andre, ana. Hindi na ito tip. Di lagi dana kay buslot madana. Makaingon na siya. Abrihan na nasa nag-deliver. Nag-deliver may mapasangilan. Ilan nag-tip? Na may na natangtang, ano? Paak naman po. Yan. Kinabuhi ba? Inarmi. Na. Yun dyan yung pag-tip. Kasi lalong. Udiri. Dako agad yung tip. Hindi ba may na? Muna si Mong pagkailaptunan. Ala. Wala sige yan.
Giablihan na di sa deliver. Ari deliver may katapan. Mana kay malata. Ito na. Di ba? Lukuta palagi karong ginagawa. Sakto na kay aron. Dito naman ang kanan niya rin. Ug lukuto ni mail hanggang gilukot. Hindi na inagabri ni John ano lagi ko siya. Alaga bala ka diha. Wala ka mutukan ko tinuod uy. Mutbut ka. Ito pa ni mo ano na tipi. Pataka lang sana niya. Ana. O dayon. Para din ni dyan malilian dari kayo ijaran rin lang kata ni nga na masakpan ng dari buslot na. Kunin pag isa kapilit niya. Dayon. May bawan ko nang itupik-tupik na. Ipan ang dari skili. Ano nagbaluto uy, Ano ra? nagdrabi ng balot. Nagabri ni dyan dyan. Inari ra dari abri higi dari. Arong din ni dyan okay to dari makita dari buslot na. Sakto na kay Mel na. Di wang pag-isa. Dari ba? Ay, wala ba yung deliver na tipan diya? Asa na yun? Ikarli naman. Ay, na magisi na na ron. Hindi na dari ba? Buslot. Ano may yan? Oh, ikaw ra ba'y nagkuan-kuan? Sumbong ka na. Bahala mo Ikaw diya. ra ba'y nag-una-una? Kitagwa na ning mama dito. Imong kuha, imong aprihan. Sikreto naman gabrihan guys. Ang kuha ni guys, order. Tapan mo na to. Yung mag-order na siya. Diya siya raman na magabri. Di man minidya pakita doon sa ijang i-order. Kami magbayad. Pero di siya magpakita kan sa ijang i-order. Kaya namin nga nanay. Kuandan ni mo abot. Kaya tawag na. Nanay Shopee mo abot. Yung ijang mga order. Das. Isang adlaw dapat siya order. At nabayran po na mo dias. Isang adlaw siyang order. 200 kapin po to. Kisi mo yung cellphone. Kising sa mga cellphone ni Jahanggi order pero gapilan po ko ang papa. Nung nakaroon gawa man siya nakalugar mig abri. Tago na dito. Islit naman yung mga naong ka, kiriwan ka. Kiriwan. Sakto na lagi na. Pati gisarado na to. Nabilin pa dito gatong usa sa. Nagdikit to. Taklo ba to? Hindi taklob. Katong Wala ni mo gibalik. Nabi mo. Sakpan gajud mo na ay kuwang nga wala sila. Hindi masakpan. Inang na ako sa diyan na iwan na sa lugar. Nana diri. Asa? Nana diri taklo ba din ng panaban. At taklob na dari wala sa dyan. Nabalot na. Magyaw-yaw to. Yaw-yaw. Ano, di na kumorder atong tindahan na. Majung to guys. Lakaw sa mi guys dia. Nadag ka ng gitara kay. So kung giyan og pahatod dong. Ihatod ko nun ni Jang gitara kay magkuan man na siya dito guys. Mag-gitar din mo kanta. Diyan na may event karon. Diyan mo lakaw sa mi. La. Kari guys, sa mga giwat sige yan mo gawas. Ina man kidala na papirman rig. Ning message man na nga pa ni unta kay nay papirman dai ni pada gitar. Gidala na yung pirmahanan. Unsa man na? Unsa na kay? So, purga. Somon. Ay, purga. Magpaim nun kagkuhan. Expire. Dili oy. Matyaig na lang. May lang na to. Dito sa buhok din, o babaw sa kumpirma. Oh, di ka magkuhan. Purga kay ug dili daghan kay rason nganong dili din ang tambaluki man kay hinatag man sa Di oy. UH. Siguro duwa asa pirman eh. Ra kabuk. Pangalan na nako. Ang kapoy man gitan. Pangalan ra o pirma lang? Pirma. Masig malergy ka na nang Ay, ingon okay. nga tambaw. Dili kadagan ako na kay namatod ng bala. Na pangpurga. Oh, asa pa? Di babaw sa buwan. Dire? Laruan ni diyan ha, takagkuan na kasi tambal na nako na. Purga mo kay na. Kaya kay bitok. Gawon lang, mo diri na may bawa ni ba. Ha? May tayo ba ni mo gawas nga kanang usab sa gusa lang. Sabi din, magtus ka. Nana na may bawag purgahon kag naibitok mo gawas. Nakinom na kay nana? Purgahon pa dai mo nga school naman. Nana ma, purga mo. Ay pabuwa. Sa kay school na?
Okay yung sanay na okay. Nangulam po kutsilyo kayo na sa pagkaya. Kasi sa rehan yung pinabog. Hina, nangulam. Magod may gitara ganina sa patong ubos Ay, lang. gikawa na. Sira ng kwan. Oh, dayon. Claro, ano po may pag nagdala ko kuma dito rin klase. Wala ba? Strong. Mukha na dalaging strong. Naputol. Ano mo lima mo na ito? Mana kakaon yan? Good na po. Asam anong dito ka magas mo yung building guy? Pwede mo makakita. Dadyo lagi kagyagihan. Ito makugikan sa science building. Diyan sa makagi na nakagi. Dito ka maki. Dito lang. Isa po. Hawa ng papel magong. Tanawag klaro na imong inom-inom kyan ha. Niwang mo sa giyan oy. Ang taas mo. Taas ang tao. Oh, taas nito. Niwang na. Ha? Magniwang na. Di gani ko makatuong nga mo niwang na siya nga nakaniwang nga. Hindi. Mukhaon ba yan? Grabe. Pero na-control yung kagalingon din. Naragin sa tao. Basta ulit taon na nag-jikos ka sa kaugalingan basta ulit taon Ulaw na. naman. Sana ta. Eh sa to sabi guys, tamig merkado kay gisong ko ni mama magpapalit na ipapalit. Palit na misa, gisong ko ni mama mantika ra man ikuan guys, islog. Ilang kabuk na Biscuit. kabutan niya may? Isa lang. Isa ra ka kuhan. Oh. Pero ko wat. Dana mi guys. Kuan rami, naglakaw rami dari kay nagkuan, nagmotor tara ni dyan ato gibilin. May hugaw lagi kayong tilbe. Ngano di ay na? Ako'y kasiti sa kadina. Hindi mo katawa di ay. Mo din na ija. Ano katawan ta? Sabuni na. Ganina wa ka mo ingon nga Di karon nakalipitin na pura din nakita. ang tiil. Ay, agkuan na. Agkatong Kalarong ugawa. Napuno sa city. Mga guys, agang tila, napuno sa city. iyat ng dagwa. Itong ba ni mo agkuan? Ay, si Pangit. Way gasa Pangit. Wa. Nara ba may secret ni Papa na? Na may secret. The secret. Gabriel, ano mo? Ano ni mo abre itong plastic? Nara ba gimos Papa na ganina? Ito matamtam. Mga kabantay. Ano siyang kabantay? Gibuhat ni Papa ganina. Nalagi gimos Papa na ganina. Imong napansin wa. Isa. Sa imo ang Shopee. Wala manggod. Wa. Oh, giabli na di ay. Ha? Giabli na. Asa? Bisan ni Mabrehe. Ay, jang gigisi. Waday may masakpi guys kay jang gigisi pagkabre. Hindi ka naman. Pwede sa kong cellphone, pwede ka mama, pwede sa AirPods. Cute kang kissing ba yun? Ano ni jang porma? Isira ko no. Kanya man ang daang kissing na to sa una, ulo, kayo. Cute kayo. Naragdag yun. Bibliya na dinila ni. Wa kabantay no. Laway kabuang. Gabriel mo ng Papa. Jang gitanaw. Oh, mulimod ra ba? Si Sarah ra ba nagsugo? No nga. Ang tanawa. Siya kung sugo ikaw manggod. Ikaw, ako na pa mo ang baliun. Medyo payahan na naman kang gisumbong daan, kaya ako na mo yung napasalingan. Ikaw ang nagsugo sa akin na buksan ang siya Hindi mo pinihiyan. naging mo ngayon hadyahan ng diha, oy. Di, mau ka man na ikaw gako na muna sa laburon. Kaya puta na sa laburon dito. Mukuhan mo na. Baro. Iya, alam ni mong naung. Ito na. Ayan, next. Ano yung musunod kaya? Ya.